sa kaawit. Just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. Kaninyon tanan nga mga sukintig paminawan, niiningan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Regine. Sa dili pa nago sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. A Love to Last. We're fools, we sometimes do crazy to last a lifetime. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga taga Compostela, Cebu. Ang ato patatampo nagdasangan nga Regine. Training sa Manila. Oo, ako na guna. Pero kinasiya, lain siya. Lahi siya, lahi ako feeling niya. Feeling na ako. Nami future. Ay! Hoy, sama niya, uy! Nasa mga ka? Fred? Nahilo mo ko kalihan. Taga-Sibura din siya. Ha? Makikita siya, Fred. Ha? Unya, makikita ka, Fred? Ayaw kumpiyansa, ha? Basik killer pa lang unya na. Dili ko malaka, Fred. Kaya dili kaya ko rin usawa makikita niya. Ha? Kisa pa madilain? Ikaw! Unsa? Hoy, ay kung apila-apila na, ha? Ay. Basi nalibot ka. Sukan sa pagkabata na to. Mura na kong ikog nimo. Sige, sunod nimo. Kaya magpauban ka na ko, permi. Sukan ang panahon na nga magbawas ko. Bubawas ka na ako. O sa gusto na mo sa dili, magkuyog ta. Fred! May kadiri ra sa mall inyong plano nga magkita, Fred. Relax lang good, Fred. Relax lang good. Dili kita unsaon. Kagwapo na niya, Paul? Ay, fun. And my best friend, si Regine. Oh, hi Regine. Nice to meet you. Fred, dito na niya yung kamoto. Dawata. Hi, Regine. Kahuti. Onya, kasaban? Mga ano sa ta? Then, mag-bar ta after? Mauli na lang kung una. Ikaw naman na akong gihatod si Paul. Thank you, No. Fred. Dili, kitang dulo ang maguban. Mas daghan, mas nindot, di ba? Let's go. So, taga-diri ka sa Cebu ay fun. Yeah, tinigil ko lang ako. Anoan ko niya. Para magkudili, mahimot ako. Dili ko kupos sa ikaw pala naman ko nakasuway nga. Di ba niyo mo? Sa mga pula-pula. Okay ramon po. Di ba kung kumpaan? Lawas. Payot ba yun? Ilkit na naman ang iPad. Sige, pagsigil-sigil. Si iPad, magsige sa pasiplat rin ako. Masya sa ko, ha? Fred! Palikuit na rin ni Ivan, ha? Sige, Fred. Regine, okay na ka diha? Tupad rin. Ay, okay na ko, Ivan. Mag-uot na ta diha, uy. Dari na ko sa pikas lingkuranan. At least, at nga mag-istorya. Aw, tinuod sad. Mas nindot aron maklaro na ko ang imong kagwapa. Ha?
wa ka kahibaw nga guwapa ka. Guwapa gutan. Nako'y secret isulti mo. Ha? Dali, ipaduli mong naong aron makadungog ka. Kana. Kadoon na sa mutaw. Mapil na ako niyang kininawa. Indot ba kag lips dong? Abi mo. Naabot na lang yun dong. Eugene, abi ni mo. Nalipay ko nga nagkaila mi ni Paul. Kay, nakailabot ka. Ivan. Ivan. Regine! Ivan! Fred! Niingon kong entertain na si Ivan. Pero ako ba ingon nga iluga? Fred, tinaya ng tingog ni mo. Wa, mi... Ha? Sakit, no? Sakit! Pero masakit sa feeling kung una yun kasi mong best friend. Paul, sakto na. Kita na ito sa mga tao. Ano naman? Nawa mo? Ha? Ha? Nga ingon na anak makamureyak. Kaya sabi na ko pag-react pa, Ivan. Nag-igat-igat ko best friend mo. So, magunsa man ang diay ko, ha? Magunsa man ang diay ko! Kayo sa mandita. Ha? Kayo sa mandita, ha? Wa ko makikita ni mo kay na ako ilaing tumo. Amigo ug amiga akong gipangita. Usa man ni pagtuon nimo nako. Mupantol ko nimo, Paul. Aw, Nirespeto ko sa mga bayot. Wa ko'y problema sa mga sama nimo. Pero dili buot ipasabot. Nga nakikita ko nimo, makigrelasyon ako nimo. Ay, Ivan! Si Regine ang akong nagustuhan, Paul. Sorry. Fred! Pasagin na siya. Pasaglo sa siya. Suko ito na to. Nagkailang ko sa akong best friend. Maungsundan ako siya. Daan palagi kong naara ka diri. Nagunsa man ka din eh. Asa pa man di ay. Mabaya ni atong comfort zone. Agbaybayon. Naibahaw ko. Ni atang duha. Kay pareho ta nga dili komportable nga nag-away ta. Kami na kong siya na. Dili man di ay. Ikaw man di ang nagustuhan. Hinoon, assuming na po kayo ko. For sure, magkontak ito ni mo. Kaya ako masig nga taga ng Facebook ni mo. Ha? Nga naman. Para kuno, matag ka niya. Yung di ay, lahi na di yan tuyo. Tukari ko si Rodfred. Nagkagusto sa ka ni Ivan? Dili na ko pwedeng punaan ang kayo ubos akong ang... Tingin na tubag ako. Gusto kong mahibaw. Wa, Fred. Wa ko'y gusto ni Ivan. Why? Thank you. Thank you, Fred. Thank you. Oh, sorry na sagpati ka ganina. Kaya ba akong love kay kunimo. Kung dili ka mangunay na ako. Dili ba, Fred? Fred. O, di masayop si Paul. Nagsige ka ng chat si Ivan ako. Ang gusto maging istorya. Ay, naglipog na ko sa ako bahaton ay. Maging istorya ko ni Mama o Ma'am. Basig na siya ay katambang ng kagaan-kaan sa akong gipati. So, unsa magyud ang tinuod nak? Ha? Human ka mo istorya na kus lahita po. Ug niingon ka nga wa kay gusto ni Ivan. Murag wa magyud ko makumbinsi. Murag na ay kuwang. O naa ba ka kay gisulti nga dili tinuod?
Mausultihi ko. Unsa magitinuod. Nagkagusto ka ni Ivan o wa? Ang tinuod ma. Nakagusto ko niya. Amot ba? Murag lahi akong gibati pag una pa lang akong kita. Pero dili ko gusto musulti ni Paul. Kaya dili ko gustong samutan ang iyang kahiubos na ako. Ay, nak. Bisag kung saon ni mong tago, mahibaw gyud na imong best friends tinuod. Ug labing siguro, mawa gyud siya nimo. Ma, Mawa pa si Ivan nimo, unya mawa pa gyud imong best friend. Uy, sugot ka, ana. dili ma. Maong lakaw. Sultihi si Paul sa tinuod. Bahalag bawa si Ivan, dili lang si Paul. Kasayo ko ni mo, Fred. Wa mo dilakaw, di ba? Wa, Fred. Pero ni ako, aron musulti ni mo sa tinuod. Tinuod na unsa. Fred, sorry kung namakak ko pagpangutanan ni mo kung nagkagusto ba ko ni Ivan. Pero ang tinuod, dako kay ko gusto niya, Fred. Nahibaw naman ko, anak. Ha? Kaila ko nimo. Pagpangutanan ako nimo, nahibaw kong namakaka. Anong mang kamasuko? Kinahibaw man ko nga, ni-deny ka, aron dili ko masakitan. Fred, Ug masibilib ko nimo ron nga, nisulti kas tinuod. dili na ko kaya nga mawa ka, Fred. Bahala na nas Ivan. Ikaw ang akong piliun. Kinalagid ang mupili ka na mo, Fred. Ha? Anong dili man kaming duha? Fred, Nag-istorya Miss Ivan. Nangay ko sorry kay asyomer kay ko. Og napakawawan ta mo. Usisig hangyo na ko nga kung takunti ka. At ron, ako gintay mo ato sa inyo, Fred. Pero, yunhan ko nimo. Sa UK ka. Fred. Sige na. Reply na to. Og pagkita na mo. Oh, Fred. Thank you, Fred. Pero, wa mi pagmahay nga gihatagan na mo chance ang usag-usa. Kay malipayon gid kayo mi. O karon, bisag asa mi maglaag, kaming tulo ni Ivan ug ni Paul ang mag-uban. Dini na lang kutok. O daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN.